Maayong adlaw kaninyong tanan. Grace, love, and peace to you from our God Father. and from the Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God. So sa atong mga igsoon or mga bulalon sa probinsya sa Bohol nga nagtanaw karon, o dili lang dili sa Bohol no igsoon kundi dili sa mga Bisaya nga nagtanaw sa tibuok kalibutan mayong adlaw kanyang tanan o adlong Domingo kita karon no sa kabuntagon. So karon may igsoon, before na may palaila ang among kagalingon, amo sang ipaila kaninyo ang atong hinisgutanan tungod kay kami sa mga galingon, dili kami mapasigarbon tungod kay ang amo lamang ipasigarbo mo ang mayong balita sa pulong sa Dios kay matud pa ni Apostol Pablo, allowed kami kung dili na mo isangyaw ang mayong balita. Amen. So karon na igsoon sa atong background kung nakita ninyo ang word nga God's plan for all o sa Bisaya ang plano sa Dios alang sa tanan. So karon ang atong pagkuhaon ubanin mi ninyo maigsoon ang atong mga cellphone tungod kay ang atong hinisgutanan karon makita nato sa online tungod kay online free online book siya atong i-search siya no kay tungod kay tanan karon mga igsoons, tanang tawa na siguro tao nga walay cellphone o bisan gani walay access sa internet tungod kay na nato sa panahon karon sa teknolohiya. So karon ubanin ninyo mga igsoons sa pag-ukab sa mga libro, i-search lang nato www.God's Plan for All, no, may igsoon, God's Plan for All. Okay, so godsplanforall.com and then after that, mga igsoon higala, i-press lang ang go. Then kung nanamo, o parehas sa ang na-search karon, na-banner nga kuha mga igsoon. Yan, kung nakita ninyo ng banner nga kuha na nakasuwat God's Plan for All free online book, kung nga lang inyong na-search, sakto ang inyong na-search mga igsoon. Then nakita ninyo na if naana mo mga igsoon, tungod kay atong gamiton karon nga pinulungan kay Bisaya man ta, nang sa Bohol, so maggamit ta og pinulungan nga Cebuano no. So para may ikukab ninyo na may igsoon is mugawas niya is English. Pero para makagamit ta og Bisaya, adto lang ta sa ubos, scroll down lang ta igsoon. Makita niyo may igsoon nga naay nakabutang dira nga mga flag, no, sa lain-lain nga countries. Apat pangitana ta ang flag syempre. And then kung makita ninyo na first flag sa Philippines na nakabutang TL, nagpasabot mga igsoon igala nga Tagalog na siya nga translation. Pero tungod kay Bisaya man tang gamiton, adto kita sa second nga flag nga Philippines nila, makita niyo nakabutang CEB usab, nagpasabot nga Cebuano na siya nga translation. So ato iyang tuplokon mga igsoon Cebuano nga translation o mahimo ng Bisaya nga ang pinulungan sa maong libro no. And then after that mga igsoon, mudong kita sa taas after the banner. So ubos sa banner nga God's Plan for All, anay nakabutang menu. So tuplokon lang nato ang menu mga igsoon o mudong kita sa balay. Tungod kay mo kini ang atong pagpadayon sa pagpailaila kaninyo sa maong libro. Kung unsa bay naa sa libro. Pag before that may igsoon ipailaila sa una na ang author no. Ang author ani nga book is si Brother David o si Sister Joey. Australian sila mga igsoon. Si Brother David is wala na, namatay na siya pangyagi pang mga tuig no. O ang nagpadayon lang karon, labi na sa pagpadayon sa maong online book is si Sister Zoe no nga nagpuyo karon sa Spain. So sila is dili sila mga pastor, mga igsoon, apan sila is mga engineers no nga nagsulat ini nga libro. Mga professional din sila. Yes, igsoon. So wala sila kasinatian sa pagpastor apan gipadayon sila sa Dios, inspired by the Holy Spirit, nakasulat sila sa maong libro. So karon sa pagpadayon sa pagpalaila sa kung unsa man nasa libro, unsa man kining libro nga God's Plan for All no. So atong basahon kana after sa maong nakita niyo ang image dira God's Plan for All nga book. Ani nito sa ubos kay nakabutang ang plano sa Dios para sa tanan. So ubali kami mga igsoon igala atong pagbabasahon karon kauban ni Sister Priscilla, Sister Cas. So atong sugdan siguro sa pagbasa. Mo kini ang libro sa ang plano sa Dios para sa tanan or alang sa tanan.
Kay gamhanan ug dali sabton ang libreng online nga libro mahitungod sa maayong balita sa tinuod nga ebanghelyo ni Hesus Kristo. Yes, so gingan tirano nga, gingan na dili nga, dali sabton nga libreng online book. Unas tanang pasalamaton ta kay free siya, o tanan gid maka-access no. Salamat sa Dios pala na ang gigamit sila ang kita sa makabahimo sa pagbasa nga wala dili na makabayad. Ug sa gingan nila diri maigsoon ni Gala nga dali sabton. So dali siya sabton nga libro no nga makadali ra nato makuha nga mga pulot tud kay sa gingan nila diri dali sabton nga libro mahitungod. So unsa ba kining gospel for all? Mahitungod sa maayong balita sa tinuod nga ebanghelyo. So kanang word nga ebanghelyo maigsoon is kwenta sina nato sa English good news ra gyapon maayong balita ra gihapon no. So redundant siya pa nagpasabot lamang kini nga ang maayong balita mahitungod sa tinuod kayud nga maayong balita ni Hesus Kristo. Sa atong padayon igsoon, Kini tin-aw nga nagpatin-aw gikan sa Biblia. Ang plano sa Dios sa pagpasiguli o pagluwas sa tanan nga walay bisan usa ka eksepsyon pinaagi sa bugtong anak sa Dios nga si Hesus Kristo. so kini sa ilang book maigsoon, gipatinaw gayud ang mga pulo pinagi sa Biblia, gikan sa Biblia no, gipatinaw gikan sa Biblia nga di ay kaning plano sa Dios sa pagpasiguli o pagluwas sa tanan. So kaya din plano sa Dios si Pres kay ang pagpasiguli dahil ang pagluwas sa tanan no sa gingan nila dire. For So, example igsoon no kanang ang tingali na ay manghagad og kanang birthday party niya. Adunay adunahan siguro nga bata ba nga ano nga pananglitan ba nga o gyawhag mo tanan nga imbitahon mo tanan sa ako ang birthday party. So ikaw nga nakadungog apil sa nakadungog sa mga maong balita or maayong balita kay ikaw god mudugag birthday so makakaon jud ka ma-enjoy jud ka kay naagi ka ng bongga nga so kana iyahang pag-celebrar sa iyahang natawhan. So makayon jud ka nga apel jud ka kay tanan gud kay gitawag, di ba? Yes, so sa word pa lang nga tanan, sa isugutan ng nga tanan gyud no si Sir Pes. So sa ato pa di ay kung ang tanan di ay may mong ang tanan di mapasiguli o gingon dira niya pag ang plano sa Dios, kung kining plano sa Dios ang pagpasiguli sa tanan. So unsa man dayto atong nadungog day nga impierno sa Sir Pes no? Okay, ang gingon nila diri is ang kini man ang katibuk-an nga plano sa Dios nga no nga gingon diri no sumpay nga walay bisan usa ka exception. So yung kag no exception meaning wala gyud mabilin tud kay tanan gyud. Yes, so kana pinagi ka na sa bugtong panganak sa Dios no nga si Jesus Christ. Kana tungod na ang tanan gyud maluwas sa gingan nila diri niya. So padayon nato sa Sir Pes. Kini mao gayud ang kapalaran sa matag tawo ug sa matag anghel sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Isip mga anak sa Dios ug mahimong kabahin sa usa ka dako nga pamilya sa Dios. Ang Elohim nga pamilya sa usa ka tinuod nga mahan nga Dios, si Yahweh Elohim ug ang iyang bugtong nga anak si Hesus Kristo, si Yeshua Elohim. Yes, so gingan na diri ang kapalaran sa matag tawo ug sa matag anghel no sa pagsulod sa walay katapusan naging harian sa Dios sa bagong langit o bagong yuta nagpasabot. In short, mga igsoon ni Gala, maluwas gayud ang tanan ug mahimong anak sa Dios. May kag mahimong anak tanan sa Dios tanan gyud maluwas. So redundant ang gingan nga ang tanan gyud maluwas no sa gingan nila diri. So siguro makapangutan na tanan ang atong mga viewers karon nga how about tong namantay na dungog usab nga impierno sa gingan na ganina unsa man dayto kanang walay katapusan nga pagsilot nga nabasa siguro sa mga tao bisan ka nato kaniadto no kay gingon man dira nga tanang tao maluwas ato ka na paghisgutan na igsoon sa mga sunod pa nato nga mga pagtuki yes mga diskusyon ug
ma-explain gyud og tarong kung ang kamatuoran anang bahina no. Apan pahinumdumi mi ni igsoon nga naputi uban nga Biblia. Uban nato ang Biblia, Yes. natay uban nga mga pulong nga nagpamatuod aning ang tanang gayud maluwas no sa gingan na dire nila nga mao gyud ang plano sa Dios ng tanan maluwas nga no exception. Ato nang pag-aubot niya sa pagpadayon. So padayonon sa nato ang pagbasa karon igsoon. Ang plano sa Dios alang sa tanan naghatag og tin-aw nga biblikanhong mga tubag sa daghang mga pangutana nga nakapalibog ug nakasamok pagani sa mga Kristohanon sa natukod nga mga simbahan niining kalibutana sulod sa mga siglo. Okay, so balikan lang na kayo maigso no sa gingon didto nga before sa pagbasa ni Sir Priscilla nga kaning gingon nga og mahimong kabahin sa usa ka dako nga pamilya sa Dios no. Ang Elohim nga pamilya sa usa ka tinuod nga mahal nga Dios si Yahweh Elohim. So ang word atay hinumduman maigsoon nga si Jesus Christ is maog gid na ang bugtong gipanganak sa Dios. So naray sa kapamilya nga nagkumpos og anak o amahan mo si God the Father o si Teo ni bigatin sa Jesus Christ kaniadto apan moabot ang panahon nga igsoon nga kining tanang mga tao mahimo ng part sa Elohim family. So ang Elohim igsoon is a Hebrew word. So kung atay translate sa Bisaya mo kana ang Dios nga pamilya no. So yes, that is mo tawag Elohim family nga tungod igsoon tungod kay sagingan na ganina nga ang tanang taong maluwas mahimo gyud kining part sa maong Elohim family og ato kanang isgutan sa igsoon na sa atong sunod pa nga ma-elaborate pa natin tamang-taman kung unsa jud ang explanation about ana. So sa gingan naghatag og tin-aw nga biblikanhong mga tubag kining plano sa Dios alang sa tanan nga libro kini gyud gipasukad igsoon. So kini mga higala igsoon so wala gyud lain ni nga gi pasukaran kung dili kung unsa lamang ang nasa pulong sa Dios nga inyong makita. So ato pa din mga igsoon. Adunay mga makapangutana ka. Ang mga pangutana nga mahitungod sa Dios, ang anak sa Dios, ang balaang espiritu, mahitungod sa Israel, ang ebanghelyo, kaluwasan, impyerno, langit, syempre na yung langit, pagkasoberano sa Dios, free will, lawa nga kalayo sa Dios nga Okay, paghukom. Yes, kaning lawa sa kalayo in other translation the igsoon is linaw ni siya no. So lawa ang nadiri sa ubang translation na kalayo. linaw ang kalayo no. So unsa may siguro makapangutan na mo unsa na bay kalahian ni gingon dira nila no nga about sa impierno siguro pangutanan ninyo na kung nabay kalahian ni lawa sa kalayo ani o kaning impierno o kanibang lawa sa kalayo mo usa ka kamatuoran din sa Biblia. So ngadto mga igsoon ato ka ng pagahisgutan usab no. Kay usa man ni sa mga siguro mapangutana sa mga tao labi na gihisgot kita nga ang tanang tao maluwas. Musamo siguro sa pangutana unsa man kay ang impierno. So ngadto mga igsoon at matubag ka na labi na sa ani nga atong hisgutanan nga God's plan for all. With kay kinilaging word nga impierno nga gisgutan na ganina siguro nakapalibog ninyo tungod kini wala gyud word nga impierno nga igsoon kundi kani Gehenna gyud siya tungod kay nagamit kini sila gipasukad na kini nga libro nagpasukad sa mga Hebreohanon sa daang tugon o Grego sa bag-ong tugon no ana dira makita ang Gehenna. So atong bayad pa din si Sir Pes sa pagbasa. Ug usab igsoon mahitungod sa pagpangutana aning pagkabanhaw. Kaado na may pagkamatay no. So naapoy pagkabanhaw. Ug usab mahitungod ni Satanas, sala, gingharian sa Dios ug daghan pang pangutana ang tanan klaro nga natubag sa plano sa Dios alang sa tanan. Yes. Gamit ang yano nga mga teksto sa Biblia. Yes, so kini tanan igsoon nga mga possible or mga pangutana o posible sa mga viewers karon na pangutanan na silang hunahuna. So kani silang tanan is nagini sila yung mga biblikanhon nga mga tubag. Ang Biblia mismo tubag ania. Just like sa ginga na ganina no namo nga ang maong plano sa Dios ay nga ang pagluwas sa tanang mga tao no. Atong hukbon
ang maong bersikulo. Tungod kay nag-ingon man ang mga author nga natubag sa plano sa Dios alang sa tanan gamit ang yano nga mga teksto sa Biblia. So kung yung kagyano igsoon, is simple lamang kini nga mga pulong nga dali masabtan bisan gani sa bata. So atong ukbon ka na igsoon no sa ang mga kamatuoran sa Biblia. Adto kita sa 1 Timothy. Okay, ato kita sa unang Timoteo mga igsoon. So kami din mga igsoon, magamit mi sa mga cellphone today. Karon is pwede na ta maka-download og Bible no nga app sa tong cellphone. O bisan gid ka mo, pwede po mo mag-download sa inyong mga cellphone no para dili na mo kung dili mo makadaog hard copy sa Bible, ana ang inyong cellphone nga nang may app Bible, pwede na mo makaugab o bisan gani makabasa. So karon mga igsoon, adto kami mo dong sa kanang app no sa Bible. So gamit na mo karon is NKJV version no. KJV version, King James. So, ato kita sa 1 Timothy, okay, chapter 4, verse 10. So, bunganin ninyo sa pagbasa igsoon sa inyong mga mata siguro. Okay? Paling ko sa surprise sa pagbasa. Unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 10. Kay tungod niini nga tuyo nagahago kita, o nakigbisog kay milaon kita sa Dios nga buhi, nga mao ang manluluwas sa tanang mga tawo, labi na gayod sa mga mintuo. Okay. So karon mga igsoon, higala, gingon dira sa mong pulong sa ating nabasa. Kay tungod niini nga tuyo naghago kita o nakigbisog kay milawon kita sa Dios nga buhi. So kinsa man ning Dios nga buhi nga gilauman sa early churches kanya dito no? In the time of the apostle, especially Apostle Pablo. So kinsa man ning buhi nga Dios? Yan dire bilaw sila sa Dios nga buhi nga mao ang manluluwas sa tanang mga tao. So may kagtanang mga tao, sakto gid igsoon sa gingon sa gospel for all nga tumasa no exception kay tanan man. May igsoon ni kala wala nagyoy mo labaw sa tanan nga word no. May tanan gayod. So ang Dios manluluwas sa tanang mga tao, wala mi hunong dira may igsoon higala na ikama ato pagbasa ng sunod labi na gayud sa mga mintuo. Yes, so in English, especially to those that believe. So may especially, it doesn't mean or wala ka na nagpasabot nga ang Dios manluluwas sa mga mintuora na, kundi kung may special lang tong mga special benefits ang mintuo karon apan di pasabot nga sila ray maluwas. So gigingan na dire nga ang Dios manluluwas sa tanang mga tao. Lain pud kayo paminawon mga igsoon may manluluwas sa tanang mga tao apan naday mabilin, naday gamay ra day itong maluwas. So lahi paminawon may kagtanan manluwas siya sa tanan, apan naday mabilin. Susukwahin no, apan lagi nagpasabot sa kiniyano nga teksto sa pulong sa Dios nga siya manluluwas sa tanang mga tao no. Lami kayo kining pulong sa Dios kay nagtug-an gid kay nato sa mong plano niya sa pagluwas sa tanang mga tao. So dili lang ka na naigsoon. Bisan gani to kita sa Romans chapter 10. Tuwid kay naghisgot kini sa kaluwasan. So unsa man gid pagaluwas sa tao? So mo kini ang pag-isugdan ta dito sa Romans nga igsoon. Romans chapter 10 verse 9. Atong pagbasa uban sa Sir Priscilla no, palikog basa igsoon sa Romans chapter 10 verse 9. Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Kay kung igasugid mo sa imong baba sa Jesus ingon nga Ginoo, ug motuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay, mamaluwas ikaw. Yes, so sa pagkaluwas sa tao kung igasugid niya nga si Jesus ingon nga Ginoo ug motuo nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga minatay. So the moment nga isugid nimo nga si Jesus Christ mo ang Ginoo, mamaluwas ikaw. Ug atong pag-ugbon igsoon sa Philippians chapter 2 verse 11. So atong tan-awon kung kinsa kining mga musugid no. So gingon dira sa Philippians chapter 2 verse 11, ako pagbabasa ng igsoon, ubani ko ninyo sa pagbasa. Og aron ng tanang dila managsugid nga si Jesus Kristo mao ang Ginoo alang sa imaya sa Dios Amahan. So nagpasabot kining pulong nga mga igsoon nga tanang dila sa ato pa tanang tao, tanang dila managsugid nga si Jesus Kristo mao ang
Ginoo. So tanan day jud nga dila musugid nga si Kristo ang Ginoo. The moment nga musugid sila gayud mamaluwas. Kay di na to kalimtan mga igsoon sa 1 Corinthians chapter 12 verse 10 gingon dira nga walay tao nga makapamulong may igsoon sa 1 Corinthians chapter 12 verse 3 day may igsoon gingon dira nga walay tao nga makapamulong si Jesus Ginoo gawas ay gingon dira og walay tao nga makapamulong si Jesus mo ang Ginoo kung dili pinagi sa Espiritu Santo. So walay maka-ingon nga Jesus is Lord kung dili gikan gyud na sa Espiritu Santo, no? So gipasabot na karon maigsoon og klaro kaayo nga mga teksto nga di ay tanang tawo musugid. Og tanang tawo gyud tungod kay musugid na siya tanang tawo gyud di ay maluwas. Tungod kay wala lagi musugid nga Jesus is Lord kung dili gikan sa Holy Spirit. So klaro kayo igsoon, no? Ana nga panahon na igsoon, no? Ingon jud ka nga or makasugid jud ka kay gihikap man gyud mong kasing-kasing nga bisan sa gikan ka sa katig-an, no, nga wala ka ni believe before, but on that time makasugid jud ka nga si Jesus Kristo mao gyud ang Ginoo. Yes, igsoon at that time is genuine jud siya nga mapagawas sa tao sa iyang kasing-kasing nga muingon siya nga Jesus is Lord jud. So, kini gyud di kamatuoran igsoon is nindot siya ba tungod kinasulat na sa balang kasulatan nga ang tanang gyud tawo musugid gyud anang time. Dili siya pinugos igsoon tungod kay sa ginana is genuine siya nga mapagawas sa tao sa iyang babang gikan sa iyang kasing-kasing. They were convicted by the Holy Spirit na tanan gyud tao maluwas. So padayon ta igsuon kay ang tagtanan usab kinsa man ning mga tanan or ipasabot sa Biblia usab. Yes. Naitabi sa Colosas kapitulo 1. Okay. So abrihan nato may ni Gala, no? Kauban si Priscilla. Ang pulong sa Dios sa Colosas. Unahon ako pagbasa ang versikulo 20. Okay. O pinaagi kaniya ang pagpasiguli sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon sa nahimo niya ang pakigdait pinaagi sa dugo sa iyang cross pinaagi kaniya nga si Jesus Christ gipasabot ani nga nagaingon ako ang mga butang sa yuta kun ang mga butang sa mga langit. Ug usab igsuon backread ta scroll up ta. Yes. Ani sa versikulo 16, Mhm. nag-iingon ang pulong sa Dios nga kay diha kaniya gibuhat ang tanang mga butang sa mga langit ug ang ania sa yuta, mga butang makita ug mga dili makita bisan ang mga trono kun ang mga kaginuuhan kun ang mga kapunuanan kun ang mga kagamhanan ang tanang mga butang gipamuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Yes. So kini guys ato nabasa nga pulong sa Dios, no, usa ni siya sa mga pulong pa nga nagpasabot sa mga yano nga teksto nagpasabot nagtubag nining mga pangutana, no, mga possible nga pangutana about sa ang tanang tao maluwas. So kini Colossians chapter 1 verse 20 sa gibasa na ganyan ni Sister Priscilla mga igsoon ni Gala nga o pinagi kaniya ang pagpasiguli sa tanang mga butang. When you say pagpasiguli, back to its original state. O sa kung giyon sa siya pagama sa Dios mobalik sa kung sa siya. Tungod kay ang tanan gyud na himulag man sa Dios tungod sa salapan. Kinis mapasiguli, no? Dingan dire. O ang pinaka-highlight gyud ani maigsoon isang tanang mga butang. Tungod kay ang tanang mga butang may tanan no exception gyud sa giingon na kay gingon diri wala na may mulabaw sa tanang mga butang. So unsa man ning gingon nga tanang mga butang? So gibasa lang ni Sister Priscilla ganina na sa verse 16 nga kining tanang mga butang labot na niini tong gingon nga mga butang sa langit, ang mga niya sa yuta, mga butang makita o mga dili makita. So yung kag butang makita kani karon kita mga tao makita man ta as an example. And then kung yung kag butang dili makita, for example kanang mga anghel, no, sa giskutan na ganina sa tong nabasa may iso ni Gala
nga ang tanang mga tao, kanang mga anghel, ang ilang destination o kapalaran is mahimo gayon silang makasulod sa walay katapusan. So dili lamang ta kapandingan dili nga tanang mga anghel tudin pa dili nga dili makita. They are also example sa mga dili makita. So muna ang example sa tanang mga butang, tanan gyud, no exception. No one is excluded. So tanan gyud mahimong maluwas kung kaya ang Diyos sige maluwas sa tanang mga butang. So naukab na nato mga igsoon higala ang mga bersikulo. Kini nga mga bersikulo is maggamay naman kani nga naukab nato karon no tungod sa kadaghan sa mga bersikulo nga mapamatuod nato nga ang tanan gyud ang kining plano sa Dios nga alang sa tanan nga ang tanang mga tawo maluwas gayon. So kini gid may son is sa gingan na nga yano nga mga teksto nga mapwede gani nga bisan masabot lang sa mga bata, no? So atong padayonon na igsoon ato itabal mo balik na kita no sa online book ang plano sa Dios alang sa tanan. Padayonon nato pagbasa mga igsoon ko ba ni Sister Priscilla. Yes, igsoon. So ang plano sa Dios alang sa tanan, bukos nga gipasukad sa Biblia nga gihatag sa orihinal nga inspiradong Hebrehanon o Gregong kasulatan. Ang tibuok Biblia gikan sa Henesis hangtod sa pinadayag nahimong kakibulungan o gamhanang buhi nga walay bisan unsa nga panagsumpaki sa higayon nga imong masabtan ang plano sa Dios alang sa tanan. Gidapit ka sa pagbasa niining pagbago sa kinabuhi, pagpasidungog sa Dios og libro nga gibayaw sa Dios. Adunay daghang kahibulungan, gamhanan ug makapabuka sa mata nga kamatuoran nga gipadayag dinhi. Kamatuoran nga tin-aw nga gipatin-aw uban sa yano nga mga teksto sa Biblia. Wala pay ingon nga libro nga nasulat sa kasaysayan sa Kristyanismo. Yes, sa gingan na diri kini nga ang plano sa Dios alang sa tanan nga book is gipasukad din sa Bible, no? Labi na gayud sa gihatag nga orihinal nga mga inspiradong Hebreo Gregong kasulatan. So katog yung gikwag gid siya gikan sa kung unsa gitong inspired by the Holy Spirit, no, nga mga tao nga gi-inspired by the Holy Spirit, yung mga tao like mga prophet, yes, ang mga apostles. At that time kung unsay lang pinulungan nga gigamit nga sa dihang gipasulat sila sa Dios, kung unsay lang pinulungan mo gito. That is the language of the Hebrehanon and Aramaic in the Old, and in New Testament is mo ang mga Grego, no? So at dito ang God's Plan for All nagbase sa kung unsa gitong mga original nga mga pulong nga gigamit atong time nga pulong gyud sa mga propeta. So di wala gyud siya bisag asa ra tungod kay inspired by the Holy Spirit, gyud siya nga book tungod kay nagbase ta kung unsa gitong original, no, nga mga teksto. Tama. Yes. So ato nang matun-an ngadto mga igsoon. So sa atong pagpadayon, Ug may tungod ining libro nga atong gibasa karon, ang author niini nag-awhag nga og nagsibya sa ilahang gikan sa ilahang sulod sila kasing-kasing nga sila kami walay pagduduha nga ang Dios nagdasig kanato sa pagsulat sa plano sa Dios alang sa tanan. Tungod kay kita walay katapos sa pagsulat sa maong libro, pinaagi sa atong kaugalingong pagsabot sa Biblia. yes. So before that, gusto na iso-take-on nga sa gingan na diri sa mga author, no, nga wala gyud pagkasumpaki, no, the moment nga masabtan nimo ang plano sa Dios alang sa tanan. Kay kining mga author, Brother David and Sister Zoe is wala sila nag-depend sa ilang kaugalingong kaalam, kundi sila mismo mga igsoon nagtuki gayud sa balaang kasulatan. Ug kung sa ilang nakita, kung sa mga naadira walay pagpasulabi, ila gyud kanang sangyaw pinagi ning libro ha nga ato karon giukab ang God's Plan for All. So, kung ang mga tao no magtuki niini tibuok kalibutan gyud kay naa naman siya sa internet. Yes, mo po'y nakanindot niya kay dili lang
diri ang maigsoon nga atang naukap kini pa sa tibok kalibutan pwede siya no. Bisan kamo maigsoon, namoy mga pangutana nga miabot karon sa inyong mga hunahuna. The moment nga nag-discuss ta diri ano, kauban ang mga libro. So pwede ninyo siyang basahon. Bisan wala kami, pwede ninyo basahon tungod kay maka-access naman mo natuganan ng saon, pwede ninyo basahon ng mga usapay mo sunod nga mga chapter aron mas masabtan pa gayud ninyo, mas maklaro gyud ang mga kamatuoran no kang nga anaa dira. Dako kayo ning tabang, ug amo kamong gidapit nga basahon gyud kini. Bisan gani sa inyo ara nga pagbasa ug uban ka lang kung naan natay mga broadcast nga sa maninig kay ubanimin ninyo sa sunod maigsoon, sa sunod na mga pag-discuss kauban ang God's plan for all nga libro Or ang plano sa Dios alang sa tanan. Kini diay si Sister Jessa, Kini si Sister Priscilla, magbilin kaninyo ni ining painapos nga mga pulong, gihigugma sa Dios ang tanan ug walay bisan usa ang wala higugmaa.